Oh, hello guys. Musta mo dia? Musta yung reels dia? Limot mo. Follow ko na tong reels dia guys. Bago pa ko nag-reels. Kahapon ko discover ng reels ni Uno rin professional mode. Para nga mahinday yung follow no dia. Follow ra. Lagot ang follow dia. Follow. Gusto kita gitog na nung. Wala, follow ra gina ako. Follow na. Hindi ako. Sa tanaw ko na. Uy, mo sa kuha. Sam. Gusto niyo maghubo bugo? Gubo ko, may magdako na yung kira kayo. Mayroon kayo. Nga, 50 follow mo na. So, gamay rin na gamay mga video daw. Upload mo na responde, mga bala. Gusto mong bisita sa akong YouTube. So, paglitong na, YouTube or YouTube. Tanaw, Pobrinta Official. Daghan yung mga video daw guys. May mga love story, drama-drama, hilak-hilak, ban-ban daghan na guys ay. Awa dia, Pobrinta, bangkin na love story. Ako na mga trolya, kung buhat na talaga guys ay. Huwag yung pun rin ko berhigit. Huwag yung pun subscribe guys kung channel ya. Nang kamu dia, suko na kayo dari. Ikaw ay pagpitok-pitok ng mata mo dia. Tanaw na video dia. Pitok ng mata mo dia. So, pitok-pitok na. Kana yung pitok-pitok sa mata imo pa nang gi-subscribe, gi-follow sa akong Facebook. Na, sikat. Katabang pa ka sa kuha. Di mo ko gustong sikat guys. Wala nga. Tumbangan. Di mo nga iruda. Kumutabang po ko niyo. Kalimot ha. Palo eh. Lagot kita guys. Lamat kaya. Lamat kaya gid. Ay kalimte.